Mag-working student gihapon ka, Saysay? Oo, ma. Kay gusto dyo kay kumakahuman sa kong pag-eskwela. Ug ayaw ka pala ka. Ano naman sa kuan eh. Kay gikan pag kong nag-high school nga nag-working student na. Ay, lagi. Pero ulos ka reklamo sa mamahimo ni mong amo. Aw, antos lang. Saon, pobre man ta. Ug college na baya ko. Pero di ba may allowance ka sa ibong gi-applyan nga scholarship? Oo. Pero gamay raman pod. Nya, may maestra man nga naghangyo na ako. Nga ato ko mag-working student sa ila. Maestra? Uy, basin og daghan kag trabaho sa ila. Murag wa ti kay kayo trabaho ni dito sa ila, ma. Kay dalagang ulay maning maestra ha. Siya rang usasabay ngayang girintahan. Maong gikuha ko niya, aron doon ako na siya kauban. Ganahan naman sad ko. Kung gamay ako trabaho, makatuon kog maayo. Nahala, sige. Kuyugan ka na mong papa nimo sa bayan na mamahimo ni mong amo. Ihatod ka na mong papa nimo dito. Oh, mao day kining imong parents, Saysay. Ay, ma'am. Og ila kong gihatod din mo. Kuan, kay gusto sabing mahibaw sa kahimtang sa among anak din ni mo, ma'am. Wa kay angay kabalakan sa imong anak din hinako. Kay wa man kay na siya trabaho unon din sa bahay. Kay kami ramang duha. Ang iyang trabaho din mao pagluto mabuntag. Kay magbaon man ko sa eskwelahan. Siya magsilhig-silhig og mamisbis anang pipila nako ka mga tanom. Og tagsarasad ko kasugo niya kay may trabaho lagi ko. Maayo noon, ma'am. O usa may sabot ninyo sa akong anak bahin sa iyang pag-working din hinimo, ma'am. Bahin og sweldo? Oh, tuod. Magsabot nga musweldo ko nimo og 3,000 ang buwan say. Og ako na'y bayad matag exam nimo. Og may allowance pagyud ka nga 1,000 pesos matag buwan. Ay, ninduta sa mong offer, ma'am. Uy, ninduta, ana. Okay kay ko, ana, ma'am. Ay, salamat. Kaysa katapusan, nakakita na kong agawon nga. Ako na yung mauyunan. Kaya wa man kay ko trabaho din Kaya pinmingwa si ma'am. To sa eskwelahan. Wa kayo mo sugo na ako. Makatuon kong maayos sa connection ini. O makahimo pa ko sa mga projects o assignments. Unsa? Ting exam na sad nimo say? Oh, ma'am. Bayad na ako para sa mga exam. Oh, okay. Pila man? 1,500, ma'am. Okay. Niyara ang 1,500 Ay, salamat kay ma'am, ha. Salamat sa mong kaayo na ako, ma'am. Ay, salamat ang taon, anak. Sa katapusan, nakaamo ka na ngayon imong nagustuhan. Kay maayo kayo nimo. Maulagi pa. Ay, gikaluyan taong kos Ginoo pa. Pero karon pa no. Di na lang ko sabay o si ma'am. Kay wala may physical nga klase ron tungod aning COVID. Online akong klase. Saysay! Asa ka? Ay, pa, kaditang pa. Bye una kay gitawag kong ma'am. Oh, sige, anak. Pag ayo-ayo diha, ha? Sige, bye. Saysay! Oo, ma'am, nana. Paglungag na sa yubi, kay giguto naman ko sa akong kabisi. Oo, ma'am, way problema. Maglungag na ko. Bisura di ang online class, uy. Kung ate di masabtan, wate ka pangutanan. Maikog manguntan ng ma'am kay nag-ingon man tong busy sad siya. Ay, husto. Manguntan ko kadiyot sa musilingan nga gi-eskwela sab ahit kay to siya nako. Basi kibaw siya ini. Biyaan ko na wala na akong linong agadiyot. Bana-banao na akong pagbalik.
Gibiyaan nimo ang imong nilungag? Oh, bana-bana raman ako. Nga igot tong maluto. Balikon ako. Be, asa man ang nimo masabda aron ka pauli ka nas inyo? Say! Oh, Nga nung imo marigibiyaan ang imong gilungag dire. si Ma! Nasuko! Sa primero na kong mga adlaw sa kunahimong amo nga maestra, okay pa kaayo. Apan nagkadugay, gamay na ko siyop kasab-an dayon ko. Unya, Nga nung gibiyaan man nimo ang imong gilungag. di naman sa ko dugay, ma'am. May gipangutana man ko sa atong silingan. O ako masang gibanabana nga malutong akong gilungag. Bisa na! Maglungag gani ka, dili biyaan, tanga! Og simpa ko, og masunog ta. Musiga lang unya ng imong mata. Dangaga ba yan ni mo, eh? College ka naman unta. Wa kang kauna-una kung husto ba ang imong gibuhat. Mura kag way buot. Pasaylo alam ko, ma'am. Pagsukad na. Gigoto na ko. Oh, ma'am. Gamay sa akong sayop. Grabe na kay mga saba. Mura kong batang may buot. Kadungog bitaw ko. Ginganlan kapag dili mao. Masakit di ay nga lang tawa magkusaba na to. O ingon adto. Magkapahiyo, boss. Say. Ma'am, ni ako'y na-harvest nga mga utanon gikan sa akong gitanom-tanom sa luyo sa bahay. Magpautan ka, ani? Huwag magutubaga. Ma'am, may bayro nun day ko para exam. Diha ka maayo. Magpabuutan-buutan dayon ka kung may pangayoon ka. 1.5. Kuwang man ni ma'am. Kay 3.5 man ang akong bayro nun ron. Kay nag-apply man kong TES sa mo eskwelahan. Wako'y kahataga na eh. Kay wa na ko'y sweldo. Ha? Unya, giunsa man di mo ang imong bayro nun, nak. May langgani kay naabot ang akong scholarship, ma. Nakabayad ko. Dili na maayo ang gibuhat sa imong amo, da. Murang man siya og di maestra. Nga wa may bawas bayro nun sa imong pag-eskwela. Sige nilang mauwi. Total, nasulbad naman sa dang akong problema. Dili. Kay may gisaan baya siya nimo pagsud nimo diha, ha? Kalimtin na lang to mauwi. Dili. Paulit ka diyot diris bay, magsulti ta. Hindi niya mo sugot si mom. Ing na lang, nga tudluan mo ang imong mga manghod sa ilang modules. Ha? Manangid unta ko ni mo, mamba. Nga mo pauli-un ako sa amo. Kay magpatudlong ako mga manghod sa ilang modules. O, ako niya to pagka. Nausab naman ni siya, uy. Kun mao, pahawa sa iyang puder. Pa, Og ireklamo tanang maestraha. ma. Wagid bayri sa akong amo ang akong bayranan sa eskwelahan. O wala sa kunya sulduhe sod sa napo kabuan. Di na lang dito ko gusto sa amo. Pero ang ako maginikanan manggod, niingon nga di na maayo ang gibuhat. Nga sige kong trabaho siyang puder, nga way sweldo-sweldo. O wala ko pabalikan ng papagmama. Ang ako pangutana mo kining musunod, unang pangutana. O kintahay pagkasuho na mo siya bahin sa wa niya paghatag sa kong sweldo,
ug sa iyang obligasyon sa akong pag-eskwela, isip working student niya, o sa mang kasuha nga maestra masad siya. Ikaduhang pangutana, may mo ba na ako siyang panilingon sa napo kabuan sa akong sweldo nga wala man ko nibalik niya trabaho kay wala ko pabalika sa akong ginikanan? Ikatulong pangutana, asa man ko muduol aron mangayo kong tabang aron hatagan ko niya bisan gamay na lang kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan. May mo ko ba siyang ipatawag sa barangay? Ikaapat o katapusan, wala ba may gihimong kasabutan sa pagserbisyo nako o boss niya? May mahimo ka ko kung amo siyang ireklamo? Palihog tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Saysay. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, mga behavioral nga mga problema sa mga ginadiling droga, kung depressed mo o di na gid maayo ang inyong mga panghuna-huna, feeling ninyo wa nagyoy nilaban ninyo, way nakasabot ninyo, alone mo in town. Sayop na ang inyong gipaminsar, undangin ang inyong gihuna-huna, naamaning ato ang programa. Ipadala ang inyong suwat, ato ning pagahisgutan, atong tukion, kay kami sa kuang partner, andam kaayumi, nga muhatag og tambag og tubag aning inyong mga pangutana og problema. Kung unsaon pagpadala, naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede pod, atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Nasipit, Agusan del Norte ang ato ang letter sender, si Saysay. Gipadani niyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page na to. Gikan pag high school pa lang si Saysay nga nagsigi na siya working student. Wow! Ako, grabe kay kong saludo aning mga working student. Lain-lain ang iyahang amo kay gusto lagi siyang makahuman gyud sa pag-eskwela. Apan, ning bag-o lang na second year college na siya, nakaamo siya, og usa ka maestra nga dagang guwang, gikuha siya ini aron na ay kauban sa balay. Nga iyahang girentahan, nalipay na unta si Saysay. Nga wala kayo siya'y trabaho sa balay sa iyahang maestra, kay duha man sila. Pero kadugayan, agay nakita, di na ingon na usap ang kinaiya, dinha na niya nakitaan ang tinuod siguro nga kinaiya siyang amo. Kasab-an siya, ug maayo, bisan gamay lang og sayop, wa siya swilduhin, napo kabuwan, ug wa pod bayri ang iyang skwilahan, gipapauli siya sa iyang mga ginikanan, ug wa na mo balik sa poder sa muistra. Unsa man sa dinis, ma'am? Okay, una niyang pangutahan na, kung kintahay, pakasuhan namo siya bahin sa iyahang wa paghatag sa akong sweldo ug sa iyang obligasyon sa akong pagskwela isip working student, unsa man sang kasuha, no, nga maestra baya siya. Una sa tanan, ang kanira bang mga maestra na bini code of ethics, no, code of professional responsibility. Isip usa ka maestra, kay kanira bang mga maestra role model baya ta. Manang ingon ko ta kay gatudlo pug ko. Sa ako pong pagtudlo, naningkamot po ko nga sakto ang ako ang buhaton ug mahimo kong isip ehemplo sa akong mga estudyante. No, di jud ko ganahan mo buhat og mga butang nga maka-discourage nila or nga makat-o na hinuon sila nga feeling nila sakto na. Kay idol bayatas atong mga estudyante. So kanis ma'am, basin pwede ni natong mareklamo, wa man ko kibaw kung unsa ni DepEd ba ni siya nga teacher or higher education, adto ta sa Commission on Higher Education. Ang importante, pwede po ta mo reklamo anak niya ngadto sa Professional Regulation Commission, kabahin sa iyahang kandak isip ka professional teacher nga dili maayo ang iyang gibuhat nimo. Sa iyahang pagswildo nimo, pwede po ta mo kiha kasong civil for sum of money
kay mahog manggutang house help basin dili ta masud under the Department of Labor and Employment, no? So, mas better siguro mag-sum of money ta or pwede na itong ipatawag lang sa barangay or ipatawag, magpatabang tag-asa ni siya nga eskwelahan, manghangyo ta sa principal, no? Or sa ilahang head teacher nga mediate mo, nga amicably settle mo. Ikaduhang pangutana, mahimo ba nako siyang paninglon sa napulo ka buwan akong sweldo nga wa nabaya ko ni balik og trabaho niya kay wa man ko pabalikas akong ginikanan. Whether or not gamay ra kag buhat didto, the fact nga gikuha kaniya og klaro ang inyong sabot nga one working student ka unya nagsabot mo nga swelduhan ka ug paskwelahon ka, obligado siya nga mobayad og mutuman sa iyahang obligasyon sa katong napo ka buwan nga naa ka didto nagtrabaho niya. So, pwede gud nimo siya paninglan, ha? Ikatulong pangutana, asa man ko moduol aron mangayo og tabang, aron mahatagan ko niya bisan gamay, kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan, mahimo ko ba siyang ipatawag sa barangay? My answer is yes. You know, ang kaning opisina sa punong barangay, dako kayo nigtabang para maghusay sa kanang mga ginagmay lang gani nga mga gubot, problema, wa pagka di mga kanang mga butang na wa nagkasinabot ang mga parties sama ninyo nga kung pwede di na lang ta mo file sa korte, mahimo gyud nga ang barangay captain or ang lupon nga makahusay ninyo. Kung dili gani ang barangay captain, katong akong giingon nimo ganina nga kung asa ni siya nagtrabaho, mahimo tang moduol either sa principal, head teacher, or kinsay head anak nila para mutabang ug mo-mediate ug ipatawag siya kay para pod mawarningan pod si teacher nga kung pananglitan dili siya mutuman aw kaso gud iyang dangatan. Ug di pa gani gyud na siya mo patuo ana, I think kinahanglan na gyud kamukiha ug mukuha sa serbisyo sa usa ka abogado diha dapita sa agusan kung kinsa nang law office na ani mo dinha or kung mo qualify mo for public attorney's office mahimo mampod para mahatagan mog serbisyo o representation kabahin anang imuhang claim sa pagpaningil sa imuhang sweldo sulod sa napo ka buwan. Ikaupat ug katapusang pangutana, wala ra ba may gihimong kasabutan pagserbisyo nako sa ubo niya kuno sulod sa napo ka buwan, mahimo ba kuno niyang mareklamo? Okay, I am sure na ay lain-lain nga paagi, no, dili lang sa pangakontrata ninyo na ay mga saksi siguro or testigo nga makapamatuod nga sulod atong napo ka buwan nangimpliyo ka, no, didto kaniya ug muna inyuhang gika sabutan, no? Naara po na niya kung unsa po ang iyang ebidensya para mo deny ana, pero kung si teacher kibaw siya unsay makaayo niya, di gyud na niya ilimod ang iyang obligasyon nimo, no? Kung kibaw siya nga kung if she knows what is good for her, no, kung kibaw siya unsay makaayo niya, di siya mulimod kay para wala nalay gubot. Ako pa niya iya na lang nang husayon, hinay-hinayan ba kaniyag bayad or magsabot mo nga kanina lang sa ang iyang ibayad nimo kay wa di say kwarta ug unsa ba, at least, no, mutuman siya sa inyong gisabot, no, ug muhatag sad siya og kantidad nga ikaw okay pug ka, di pug kayo ka mo feel ug mobati nga naargabyado ka. Okay, mo man tawag sa amicable settlement. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon ginhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran.